Hapsay ug malinaw ng pagbukas sa klase sa dakbayan sa Sugbo, kinibase sa assessment sa kapulisan nga miabag sa pagpatuman sa peace and order sa mga eskwelahan. Ani ang report. Sayo sa buntag, miabag ang masakop sa Police Regional Office 7 sa pagpasayon sa kahimtang sa Abiliana National High School. Mismo si Police Brigadier General Dibold Sinas ang nangulo sa iya mga ginsakpan kinsa nakigalayon usab sa school principal. Ang Abiliana National High School adunay kapin 6,000 ka mga tinunan. Wa hinuoy na sugatan nga problema atol sa pagbukas sa klase. Ang kanimanggong PNP, simbolo sa kalinaw no, o kahapsay. So once magkakita sila o naay mga polis, ang ato pong mga ginikanan, behave kaayo. Katong CR, di-request ni principal na tabangan sila kay wa na may makakuan sa ila kay duba daw, bato katong hunawanan ba na hugaw kayo, so amo na lang sila tabangan. Samtang sa Mambaling Elementary School, malinaw usab ang unang adlaw sa klase. Susama usab sa Mambaling National High School. Hinuon, aduna pay daghang miapa sa pagpa-enroll. Andam hinuon mo dawat ang mga tunghaan sa mga late enrollees. Kalos Ginoo sir sa Mambaling Elementary School, maayo ra gyud ang pagsugod sa klase kay andam na magyud sila tanan na gikan sa brigada eskwela, gi-prepare na namo ang classroom unya start na gyud ta sa atong regular class karon. Walay mga problema nga na-encounter nato except sa kanyang mga estudyante nga mga transferring nga nasa ilang mga pangan o pa kaysa na use sa atong eskwelahan. So daghang pa kayo nagpa-enroll, mga late enrollees, mostly grade 7 transferees, sir. Pero so far, okay ra kaya ato ang opening sa klase. Gimando sa PRO 7 nga tutukan sa mga pulis ang mga tunghaan ilabi na ang issue sa mga gang-related activities. Ang mga police assistants nato hangtod pa na manghuli ang mga estudyante. Pati gabi na atong hapon ng instructional bantayan hapon nila. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.